Borau inun na Taeka Chasua ayun tairiki kayo. Kuna me Mauri dita pare kongora mayay. Sarong kay nakauwan tairiki. Ikara pepe na ba ka Mauri o busimay na ba na kuya. Aki ame meta kunde de live de YouTube de Facebook. Ya busimay na ba kami ni ka Mauri na ba kami non de arakauwan tairiki ni Borau inun dita kan tayo. Ya ka Mauri ko na ba ko ada yo kutim meto nungora ilagin de radio. Kay ko kami awan din tayo FM 89. Ya kami uri ko na benta bare kung ora me ito kung ora nam ka kung ora yon nam buye yon nam mama ken tita bare ko na nung ora me yai non nam mouse ya ka kami uri ko na ben di ara ka uwan tayo kin kung ora yon di tayo kayo di para non di ka ay ko wan naron dari tayo kinagi ang gibong kanon di meron tayo kayo napuputo yon tipubwa ka yakun te kangang imanya sina rinna ko non di takauan ni ko ngora gi takauan tadi ni ko ngora tayo poni kakawa gi basina kau kira ni taru teta pada ko mena yai teta pada ko ngora panau me yai ko me meta ko me yai sina kata buat cawo wari lagi sina kau kira ni taru sapu peraki men taru sini poi ko sikai tau ko tamera jasua sikai tau ibukin temeu temerunga ko temeto nangang on cawo ayo tamera sikai tau ko kasi ko nandigi bakain tebong po ayo sabi ni ko tagi metam tayo pasino ngora am teka neitan ngora ra so ngora yakin nang kebong sabu busi ko tamera kona kapara yara bude kay pun idi ko merara ngaira stimeton niya kana ko nom kantani ako na busumay dan tayo kayo panas may kaspo ngaira metam tayo kuna Ronnie dan tami meroy yon kay diray pasinakay ni Borau nangkoy na nam teka nangani na to ko na nota ni mea tata nam teka sina ongora yakin tayo ngeni Borau wakin si taro ibugin te wari na teki nam teka am toro jaswa pakunangan na tini ni kodia de merunga to kora kora pa na takaruay am teka ni ko susi ko tabi ko rage na ko heta de tayo kayo na yuna kakapaya lang ay ni kapenira may mo na ni karuwa to kina basta bubusi ko yon Kristo Yesu ay puning ayara we sa kamay amen hay ibugin na milo ko rongo yain kaya ikaron nila pa na mga uway na bang kami nun tayo kayo sinabu sumaya mo na te grupo na nila may paidigi kain te grupo na nila may paidigi sabu sumaya kami na kumuhay kay bakam nang ako nami mo ni ko nami na ko ilan tayo kayo ari na ko na mga kauka na pa karon na tayo kayo kami na ba kain paidigi sabu sumaya kami nako mo may kay
Kiraroa gobernadora Yasua Koa Taeka vau Nika pene Mako tau Taeka Gorie tata Koa Taiyaro Meikiraro Makonorai Gobonorai Gobonorai me Geraroa Meikiraroa Eururinga yawe Ribua konrava bata Meikiraroa Akita nairo Meko mane aita gira Meikiraroa Gobernadora Yasua Koa Taeka vau Nika pene Mako tau Taeka Gorie tata Koa Taiyaro Meikiraro Makonorai Gobonorai Gobonorai me Geraroa Makonorai Gobonorai Gobonorai me Geraroa Kan ba kain poidik? Kan ba di guna mi nang sigroi, panaroi nang doi mana bena? Kupun norai mai kira roa. Singa ni mena tita boy. Singa ni mena tita boy nang kira roa stok bosin akin ora kay sipun nora kina bay. Jasua ya pon nori na fentai na. Sa mena yung takanga nga chara ko ta sa tagu bay aki anong kunan bokira. Sinagi mamaningan tayo na ko jasua ya norira. Enora aris isagi kunan noria. Ayata aris isagi kunan na tayo. Ay sinawani mekinan tayo na ko. Era ba di kunami kan baydik? Sina nangongorang kan niyo kunaya. Kain to grupo na may beso. Sa usumain kami kan beso na ko mo may kay baka nangan niya na kunami to kuran. To kuaya kam katawra mi team song. Pa esa beso ay ano ko na team song. Amba sina ba? Ako tadi nggak set
unami kain to kwaya kam mantay na benigila ami track mind dari para de ayami na kain peso ke kanda ba Test. Test. 1, 2. Test.
Kanda ba kani beso? Kanda ba ko nami nang demero? Kaya kipun di sa kaidiran din demewo yo pun si Yesu. Si Yesu yang iya kona ni kaidira, ni kaidira ni karoiran demenga asben mo yakin. Ambe sinaba wara kanto kwaya. Kama ben ni kira kina ko mo ikay pasina kana ko di team song. Mina yan ko na ba kanwan di tayo di kayo takong ora. Ari tepopo ka yakun cakanganga. Kain tu kuai ni kapan ni? Kamu apa ni? Kira-kira aku mau ikut pas na kana ko tim song. Ba ay kain tu kuai kamu apa ni? Kira-kira pasongan wak.
kanapa kain tu kuaya di tim suanga kam kana koyo. Takina Yesu, tapi kara ke Yesu yeta. Kari tata haran Yesu. Pana nori et pota nama tani kabene. Takina Yesu ti tabara ko mena Yesu. Sutani kawai. Tai me takina haran Yesu. Tai me kun te takina haran Yesu. Ngala ye kai akan siruwa kin te takina te terai. Ku takina haran Yesu. Ena ka pa ya ko Yesu. Ai na ro ni ko kara ko tu kin na nabe. Kampesin dapat. Wara rau de dai kayo. Sinang idoko nare pun kanwan roi dai kayo. Tita bore ko mena yei. Tita bore ko mena ko me yei. Tita bore ko ora me yei. Sina kata buat jauh wari deke. Sina betia. Dikita men Yesu apa na menga ronira kasi nang tau roi. Nungora yakin akan wan te kayo. Sapo beraki tar. Tamera aku maka sini boy ko sky tau ko inon dai kayo. Sa dokon jauh di sinang tau roi ay tamera nungora prowokinan nam te akan tayo. Sabu siko kuna roniran tami me roi. Kuna karua tami me roi Yesu ana ko den tayo. Ay nakaidi den nam teka. Nangani to kuna noto ani me tata me itamera. Kapara yara bure tamera bus mai da panasi megas tam tayo. Kapaya to wari na teki nam teka. Angane to kuna teki nam teka na kuna nam kantaninga. Karoi na makuri to wari buaka. Ari na kuna ni kakiribe ya aron ngora yakin nam teka na ko den tayo. Pasa bubusiko. Saking kesiguro roi, meni ko roi na si may Yesu Kristo. Ada pun ngaya rawe or sa kamay. Amen.
Ayo sa kapara tutan na di takangangan kaya yung magurira mai kaya warira kaya may ora basta nang walking kayo nung sa bangaran tayo kayo. Punong punaon ka Mauri na ko imi kain nampo inanon tayo kayo ang napanan ni Mauri. O sa kakaitaw na kung tiyaso kaya kunan nang anira tayo kayo. Ayo pun nara kauwan tayo inanon nara Borau inanon Taeka. Ngay tutan na basi ay takang tutan na di. Ayo naron nari beritang tairiki anak or narakauwan tairiki os na maroro yon. Tinili yan ang bawo. Tebobo ka yakun takangang. Tebobo ka yakun takangang. Konoria naron na itayin ng kipong. Arangin mais tayan ni Merake kaskay taring ay tebodo naman ang tebong ayo. Tirawawa ta meteorak. A konoria angin tatay. Sa bubugin na ba tiyaso? A sikangay tiyaso. Kanano pa iya mo sila mo sila awat ng ira dusu ay ya pondo ko yetian na mayroon tiyaso. Raw ipuri tetekan. Oy ribu ka na kon tiyaso aso ni makin. Tiyaso amon te tangira. Oy nakangan ko nan karaw ayo na ko ira ngira na putan na mata tangirira. Matay bugiran yon ta kay bangaki. An this is like asinari ni ko nan yang oya nanon dai kayo. Pasataya. Patiyaso te tangira. Akanana patiyaso at tangira ko pa ko nan kariya tayan meraki matayan rawa ta panang doni rang ay ka no mata ita ko pa yapon kamangan yaki ko nan nay diroy matakanta ni ate akinaki demonyo ora mwakoro awo tiki buanu patiyaso pun te tangira ani yaki ta te tangira yaki ta patiyaso te tangira tabetai oy wagi ta kada bubum yay ka abaw siya na matabo mga kabaya kinapataya awar ko naman tatapatuwa na wakar po tawanap ay matina pa inabubuat yung mata o tabaye takarwaya nga tiyaswari tata wala itabi ka kiyaran tiyaswari tata siri nga yung mata ikarang inamais ikuwawa ba na nababayad tiyaswa daw nanang kamimi kanano ba yay tura na kituwa na o kana walk in the Channel 9 News. Dongorongon taura kayo. Ang wag taura kayo. Yay kamati yay. Ang kan yay terwan mati. E kana wag ibugi to kora pangatakan urang iri to kora kiamat tain taura kayo bukon kay. Ay Korea king kan yetan duan mati to kora kay kay. Amati. Ni pain tiaswa. Wara. Ayya ikaw raura tiaswa. Iaki kau raura tiaswa. Iaki kau rata bukan kay tiaswa. Tiya mata kau raura. Awanta ya bukinak sakit ya mata. Ya bukinak tiaswa. Imati ni pain tiaswa. Ay kawara tiaswa sunamakin na. Payan ako na tibuki. Raw. Ano teman yang Taeka sinakatira-tiri anda tayo kayo. Tiri ya boro iri di bat payan. Babukin na babun tiri ya boro akara para ba yakun bugi-bugi ay kay. Poni ngaya ya kito kinbukin na tiaswa. Siri-siri. Hay punta ka mga. Kana pa ya siri-siri suara sunamakin na. Tiaswa tangira. Detame ito wana. O kamata di tiakta. Di bir mayod. Star Wars. O dada George Lucas na kon Bill Moyes. Yon itiran te buwa kaya kinonorak. Ayan ano na. Yay te buwa kaya siya kaya tayo. Sita ko ngayon pas pun na ko na ko. Sita kata kay. Sita kay yon nampo kay. O siya kaya tayo ba. Yay teririyak. Aririyak inikangay yon inikangay. O iyon. Dita po rin ewa yay. No. Ayo tepa yarik. Apun to ko. Ayo tepa yapun diki apun ko. Puninga itiamata. Aririyak ya ewa. Asak diaso. O ngayon tena kinakamaraki ya dosu tawana ma dosu tawana. Tebodo namata tawana ma tebodo namata tawana. Ikamaraki kon tapan akon. Tetay tawana ma tetay tawana. Kwaki ko na natay. On tepa tayo wala kita kanda ng haytaw. Yang aswaw.
Yang aswo. Ane te payas. Sinamarorokin ng tairiki. Ako nung ratyo amataan ni iba ka may karaw. Ito akin nakin to kasi sa mga natin bimao. Ito kiba na isuan ako nuwayo. Ay, hindi kita buwa kay karaw. Hindi kita buwa kay karaw. Mikara mananira abuwa ka na tirakon. Ay buwa ka tirakon mananira. Awagi to kanikay. Awagi mga nura kay itaboy karaw. Raw. Yakin mga nura kaya natabo tatan ni ikaraw. Ay tiwi yakin ako tirakon. On punura ka para ang tirakon na iyo. Yung ang nakamatay. Tirakon na kura-kura. At tinata ni kaway. Ayara na tiriyapuro. Tatan. Amen. Raw. Tara rigim. Kuna mimi on iti rigim. Tara rigim mo na mimi at rigim. Tatan. Poning ay ati wen ako may karaw. O ya putang kay John naba iyo. Raw. Marwak. Akan ako na konti pa maragi. Kumano po si Maya gano'n na inaante kimam. Wala mga na kong naukawa rin uraw ya. Nitangang. Kinaido de benwa. Kenta ini. Onoria yan na kinapa kiripes. Kapon narana are koran nan nabam. Toto mamangi ha. Tawan tairiki ya. Toy bisi naru benway. Takuang ka ang tairiki. Yun na kiti yon na tayo. Materiaboro atatan. Busito wana rabata na may senana na rin pa ka mga yamay karawang. Kaya tewe na kwak. Ilon tiyaso. Itiwe akirio. Ite akin akin tayo para itiwe akirio. Ina ko maya. Materiaboro. Itiwe akin ako may karawa. Kana ka mungungo takarag mantiya pa maragi. Yay tukura kaya na nagpa. Tiba ka may karawa. O nga yay ti madami yay. Wakain tiba ka may karawa. Bangko tuwari yar baka si buwari ang kaman sakit ay tuwari din nagati in nag may karaway yon temo sinira naman tiran na su masakit din nagati aslagin ang tairi kayo tatan no adri yaporo iyaki in nagin tira naman me ikara na kwaki may karaw amen amen arena no baka nakara na kwaki sakit tiburin na punte pura kakaya kaya pun karena kuwakin na may karaw ron Diyos. Ita ko na tayo kaitayan ka para parata ka rin na kuwakin. Kuwakawa ka nga kuya ko baka may karaw. Oh, Rusbero! At ito'y ni ngayon na. Ana sintay nga po. Kuwakawa nga kay kuwaka bakaki. Nako, ontano. Kuya ko kataya kay tabutan naman. Ako tako'y nanom. Nariyara ka na ko karaw. Nakariyata tao kay tukanong uya. Yon na na ito'y Diyaswa. Wara. Ana teka ta kari kipaya tatan. Ena kariya tata. Ena ko na nakaito kanu ya tiaswar man makar ya swam mawaswaw. Ani tatan. Eka ngayon na teka tuya iyo ko kaina kororoim. Makan kinaya mayon tirabakaw matemoni band tamaro ako no tatan. Mon temoni band tamaro. Raw. Enatay puri am nonori. Enatay puri ang bangkay. Eta tayagin na kitiri apuro. Diyan matay ay corona. Ako kamako. Makuno ratatan. Netayagin na tayo para. Ilang ko ako ratayakan. Kukay na kororoim. Monto kororoy tatan. Monto tamaro. Iniyatan ka para ng kwatiyes. Tapay para taman nataw batatan. Tamas takuaya ay karawa. Ekay na tukuaya rin bubura. Ati kain tukuaya na nanay. Natukuaya rin isang tukuaya karawa. Waya ni karaw. O tatan, ngaya kay dia. Ako nori at yakin ang batatan, ko na na ipa na ikaw, tuwa na tatay. Si kayo na nung ngayon, ko na kaya ranin. Yang artin, niyuwa pa, narito, kito ay natin. Inamuan pa na. Matatan, yaki kayo na nota pa na. Yan na niya, tuwa na pa na, ay yakin mo na bawat. Puntiya mo ni, the melody mo ng tamaro. Man, tatan, tiyo mata kororoy. Sak tiyo mata, tawang hiringay. Sak tiyo mata, ay ti korona. Naroon ka para barangay. Sinaki kibenaki. Pan na nakibetatan katayan karaba. Are kinaki na roin ko. Tiyan mataya ka na nakuha kibay karo. O akarawagin ka naman nipay ka karawagin tukora. O ito ko titaya ka namin. Tepong nga ko ay o ikaki ko ilarikia kirubim. Yon na naman mo tiya swatap. Kuna ko ibokon na siboy katayan nay. Kunora natabutatan nako. Sagi tetapon nagyakaka. Sagi aron tetano ikaya sinori ang energangay. Tebu. Para. Kuno na mau suka sino tan tetay ngay mayak baba katakaraw. Ya bupunap.
Kunang makoko muito, mam taipora, mam kain teka mam kain yun mam dari. Matatan, inako na ko yon na sibo. Ako kanori batara sibo ikan. Iba sa mo yoga ako na nukam de sili ako pure. Mga yay tiyo nga akong kay ko kamaraman na mga tiyaswam. Raw, ite akinaki tatan. Ite akinaki tatan ikay ba? Ibure, payasan sili. Patera sili anda ya sili nga tatan. Yakangan ya sili. Raw, ayo to pay askin naman na teka tiyaswam. Peta ko kabaraan bure. Tira, the definition ibu kita bure kita sin. Ane karaw ya bure o eka na ko teswa. O panteka na ko teswa de bure. Amen. Raw, nanu natatan iasan bure siri. Nanu iasan uru teswa de buina. O to na me bukon suwa de buina. Kona taika madeya mat. Meka mati antay tatan kaya kamati. Ek panano na ko bura kaya ni kan siri. Ndi pai, ndi ba teswa. Ikapuaka ka teswa. Iasan bure siri tatan. Punte pure akaroy. Te pure ponurua kan teswa. Tarua mano. Anas wat yaswa kita buina. Ato wana bokona. Tokono wan suara ngai. Kuna taika mati yamata. Yesu ngero kan jawan naba yo atau. Taita wana nomi bairo kan dauru teswa. Mairo kan nakakoro bukina. Kuno wat teka kakoro bukina. Hena ko man teka nerene. Kita teka Greek. Aplero. Aplero nanona. Kanoa yakona. Kana royan, Yesu ngero ko yakara roy deswa. Ako na nataka yakona ntero ran punno ran nataka kay Yesu. Kamo ba yato ngaki ko ara ngay ko na tay kamate yamat. Pani kamate yamat o yan nga baka kita musikitek. O ngay ta ko na ko imi. Pani yung na kontari na. O yan nga nga baka kaki. The musikitek. Raw. Ya matu ari kilo ni Yesu yakona gyari deswa. Ngaki ko ta ko baka na ko siling at yamat. Ko sa kamate yamat. Meta ko Yesu kana ko ripatarim. Kuasan siring inanon. Ete kina kaya pesi am yogi ako na nukam de sili ako pure. Mga yay tiyo nga kung kay ko kamaraman na mga teso. Tira te yogi. Raw te yogi punna nawagi tatan. Ni kapundere. E mana nga may kay na kontiana na teman na ibure buaka na tau teka teso a story rona. Ibuaka ka teso ayo. Sikona ni keso an karoy ro ta paya karoy. Anya na yogi tatan. E yogi ni pa. Nevena, teten, kabuaga. Nako yanera. Ato kina. Iriya nako. Tuwa na takate ni mwakoro. May buko yana na ni karaw. Kakong ramin na makuritatan. Ibuna te pa yakaro ya teswa kaya karana ko na patatan. Ipundang nis. Ano ba pwede teswa? Ito ko na tetekan tiararu ano bimaraw di bimapon. Pawan nam kain to kanu ya terori. Mamusikiteka yes. Teswa Esiro ya na musikita. Puwan na kain to kanuya tiroiri. Mata musikita ka is. Kuno na tiaswa, yaki kunan karawan ng korona na buwagan ng tatan. Tiaswa yang ang tatan na natay, hindi na kimante pa yari karoya pa yaburi. Oy dari kina tiaswa, yang ang tatan tino amatan din. Yaki force, yaki kairoro, ngay tatan ko na karoyo, anak wag nasiling ko na bangkay. Awan na panayaro na nakairiri tiaswa. Este pa yak. Patiaswa, yaki karikira bangayro yatanan robot. Yaki karikira bangayro yatanan robot ngay toto na minan. Ito na tapay doon na, meow na. Yaki remote nira te. Patiaswa yang nira the power of choice. The makan din yang anak itu mata. Hayro ide tiaswa ipabukin na benang mis anam makuri manawaki. Yang anu ko tino amatan din. Ukunan din niya. Pakonong ito na nung na nateka kikuwak. Enang ko man. Natiaswa yaki force. Yaki kaidoro. Oan tempo kina eponira na ko na wagi tahatan. Yara yaki kami una diri aporo. Gera no ba kami una du spiro tiaswa ang kikira. Owa po ni pena na maku na botan na mata kikarawan nga. Yaka kamaku suara story ito na. Isiri. Aki amta ito na. Puntiri kita ita. Sasa noraron diri kita ita. Tuwari atof itila. Itila, ilang may na spy. O kanana ko pagpunta kinapa ng windan siya, itila, madanasi. Ako po siring nga kinapa. Nao siring nga. O nga yamantay, anaw su, siring nga manaw su nakapan. Akitekam, irong diri kita. Teswa, sakit diri kita.
Sekeron Stalin, sekeron Mussolini, sekeron Pol Pot, sekeron Saddam Hussein, sekeron Idi Amin. Kian tairiki. Tieswa tangina. Imma tibukum o imma tibuku ako wenang konan karawan na koida. Yaki kona. Tieswa. Pun tieswa beste tangira irona. Tieswa ayay tinoma tairona. Tieswa tesiranon takanga tieswa. Tieswa ate sa kaitarana bitibukinaki. Kono tieswa yaki bibirin ako man tibukinaki. Matatan tisabubuki. Sinora ko wan na iyo. Yera kaya pun wakin ako tubur na yero na kanano patwa Yesu yang ati no amate yera kaya kasuka tubur pa nang sinora ko wan na ntakay ko na karete na Yesu yon de sitani ama de wita. Pata ko sakit ko uniki ko wita. O yera kaya ari kina sitani. Awata ko sinana ko na kon tagi sitani. Ay kanga dito tayo na ko. Baka nakam na kon tega tit sitani agito tote. Ay nakuna ko na patuwita. Kasugi. Andit, teten kay ko na kian ni matayo to buy matenwo. Ay mga suwangi teten kay ko na kituwa na kanga wian teswa yoron tiama tateman na reuni wan wita ay kararo yapen mangi imasuti apa. Ay ro ko na kay didibay. Ay uniki sitani ay bukon wita. Ay nako. Antay ay uniki sitani puntuare buaga. Puntiri aporo ay uniki bay ka bubakan tiwan na bay. Tako kia tayo bakayara kay kuha na kito ako nang kutakan uno ni kime to korak. Tatan na yun katakan uno ni rom. Pakunaya kana ko tarim, kunaya kana ko manam, kunaya kana ko amkaro. Kunaya kana ko nasim. Puning aya poton. Oy ni kimaya sitania, yauniki ta kay di bay taraya, yauniki teri haporo. Kutang ini dapat sana kon bobosi, oy tak yak. Pakam kawan bobosi. Akam na teki na badayan tanwita dari kina. Anawayan dikira ke teroide mate buaga kan kara ko tepung intay. Raw tepung intay kay detuki. Nano na tiaswa ya kang inap. Kiya kain dikira ke teroide mate buaga. Kay tapirian. E panas tetekan, pakono na tiaswa tepung ayo. Iyak siko ta na tayo, ontiyo mate koroloya roide. Yak. Kana ko ta na tayo, apun kapakana man na tayo, yak ani kiriba sinikapane. Kana kapakana karaw, yapon kapakana ba yoya kain kiriba sinikaman kain jon na ba nikaman aki ko kono si Diaswo. Matiroy mate buaga kana pun kai. Hindi kira ken jon na ba yo. Anto kin tetay yara tetay intay. Enam pun karawagin ko karawag. Tawitay kay, te sitani ay kay, te sibuy kay, te kosi kay, te roy kay, te buaga kay. Amen. Amen. Raw. San sila kanya kaginan. Yara kaya bunwag de buwag ani pun na teka duwa. Puni ay detay. Nang keta giro ay pani kapan. O nang karawa giro an kapan detay nang puputa duwita kami na nawawsan na marak. O puputa de sitania pa nakabuka kinti ay. Awan. Tokin pai ay kanawuway kan hindi kira kanti na bayo. Yara kaya kami unaro spiro Diaswa puning kakainap. Yay, tayo nan dugin tatay. Dugin no naba, Diaswa, nang pun kororo yan nakabanan mo siya takabanendes. Nakondiri aporo, mananero, o tukorak, aki ay rana tayo kadiri aporo. Ito ko nakabara tuwari yung unikiwi tayo karoro na sintiyo amat. O nanarokop, o na pani. Ipon ka parad, titeten kay kunak. O way karoro na sinuwen Diaswa, tukorak kay karoro. O sitanya na sintuwari buwaka. O takay dito pa yari uniki sitania tiriyaporo. O pungintayin tetoki puntukin non nab. O tantay punnanira. Sinanura tetayin tayan nararito ko na yon no kini Yesu wari. Anira nang dokon tayo yon naba nang dokon na nayo tukura kay karori. Nayaro ka na sa panigikayak. O sa nga meron na kon Teswa. Hindi po ngayon. Kuno na Teswa kaya mo na yon naba yun. Montes Kiroy. Beautiful. Kuno Diaswa, ini merangin ang baya kay karoyo, inuri ato, Monteroiri. Inuri pa ang kapan, o kimerangin ang Monteroiri. Monterangin ni kororoy. Ano karikipay Diaswa? Nakunori yan. Ngisway na ko topore. O punang na koroy diyon na. Ano mo ang namatake nga, yabaw na karikipay, yatam maniyewa, punang na koroy, yaro yan kapan. Aki mamat, aki babak,
Ay takut Yesua. Kokonan na mamara ke man kain ka bene ka kain tinden na rokay. Makuna tayo mara ke man takay na tateroy ri matabuaka. Pantapong are ko mara ke mayay akona boni mate. Raw. Ayo de Taeka rang tapani ni ron Yesua. Ipon tete Yesua. Amara ke ni ka bene. Yara Yesua ke apon ki kau kana paton na ro kana ko yata man iyo. Yara ke makati takay tuwa na benagi kanak. O kana ba yaw kimera o ba benen ugi kana kin bain kamena yara Yesua makati takay na igay. Benagi kanak. Kunora Yesua ro ngero no patoya pun nangana ba bain kaben. Yaw kimera wa mi pa bain kaben yang o yeromi. Anano na mata. Ake kariki ake anang aki kona ani yang wat Yesua. O na ki kona anu ringa Yesua. Ma Yesua ya kasukata ba itu na bena ururinga ki ai. Ano ngia ba ai. O na uringa na Taeka na ayu. Ay nawatara kanan na tamani yewa. Isina to wani ka yari yon nitin. Iri na pananon na repon situan. Ipon kan na rep. Kuno ori ang ay na pon haka kina naman. Sagirarawak. Sagirarawak. Kana yang ani dati so awan na kanam tepong ayu. Ang ari kakayari kanawan nangyari kiyay pa yakingan na. Yaki kukurin na. Pon naro ang ay dati poton naman. Sisioro peke. Saginga. O siyagi ko na nung yab. Nakon pa na ang Diyos. Ano po na pa yari kinako yara mo namat. Asungag, detay yara kam kan na. O kan na po ni mati. O ano po nurang kan na teka tineta. Ada tiriyapuro at atan. Yatete na kon ni Yewa. O ita ko na kon tiyay ni. Kam na po nakimate. Uwara. Puri kahit aroon daw yari ita ko Diyos. Kam na po ni mate. O tatan ni ka. Kam na po nakimate. O tugin na nagibitatan. Esa penende kitasin ka penangay na tabotan na mata. Mayroon tinatam marisibura. Maniyewa. Aya po ni suira na batimmet ni kakin ni kain ni karakwa tiroy. Debong ayo kaya kitaman na kain na rekarisa. O antay yari kaya kinabeton tuwi kaya ako. May main. Na punwagin ako, manwagin ako timmet. Pasagi ko na ni bilin ako man timmet. O sila mga riri na kung naganting abong. Tekan timmet. Saki ko na ni bilin ako may. Mani. Ponte pure para nga yan at ka pauro pa ponte pure temet asan mama na kiata maniyo asan ka ko wata away ko na teka Yesua ari ya pulsa nang aniyan tamonday raw do ba yakan ano kaawag ba sikiwa na kingay na mayroon na tamaniyo asan mama na kiruntatan away ko na teka Yesua ilo yan na kimati ita ko datan Eke pare anak kauri aki matami akam narikin na yaron Yesua arang kandigir na yaron Yesua raw tatan ngayat isa tawo te akan tiyon na payo man pakayara mo ni karo ndebure yang anak tatan tetawo te akan tiyon na payo awan tetay yang anak tatan tawon te akan tiyon na payo may ito kitawan te akan tiyon na payo kaya mati Yesu na kaya banga to kan kay bukin na rabure Are ponte bure te mate are mente bure are. Yesu yesten sine. Nana te poan are ponte bure are te mate. Dero pa mga mon ko ka diyon na bari are itawag dia kan ko dun tatan. Puni nga yana ba ka diri Yesu. Tatan na. O kay dia ka diri aporo ko suyan non na pa na ko inan sito wana te kan. O ita ko diri aporo na ko inan nangan ko. Tekan tawan pa kay ni ka ba ni. Matamarwaya. Payang anak ya, yataya tatan, yataya pun anak di bayari orang Yesus. Yang mana nga? Itu wari kaya kari ya pun nga yeroy Yesus. Yang mana nga pun na po itu wari yang mangangan na tabayan. Mga yain nga nako buberagin tara Mauri ay matawa pun nampay pay kain ka ba na yataya na ko ni Yesus wari pun tisakar kibay. Tiyama tatakar ka kayo. Yaki mamama. Yaki mamama. Atau Yesu nakwa ku tatan. Pa korea kaya kang kuna taro Mauri ya yeo ay aswam kuna taro irona singa ya amen. Raw. An ito pa'y erang kakawagas na riyan na tayo. Antay ako na rin ay antay di kayo. Woman talk. Ay kami man irarigim. Teman na yang atay. Teman na yang amaying. Iyan eh. Wirigirikin tayo na kun. Karawan to pa yarori. O iyan eh wirigirikin. Tekan pahayay ka. Akiraroy. Korea hindi niya Yesu ang tayo di kayo. O rawan akong diri haporo. Nakwa ku tatan.
Kana ko tatan e kataira na ron me kin debong ko rakin katwa minis katwa tikan e kataira bana nori ba suara sen me kin de so ke sak me pun ko ki ko na kita tatan pa pun sen ki ko na ki mango o ya pun ki ko na ki na banda ki to o pun na ki ko na ante wena iri ya to ko ka on me kin de so e po to po wi karawan te tai to wana o iro ko na batatan mention na ba yu banga ya disati mention na ba yu o ta ku yu na kon tatan ko na ko maya o tatan ne ka yu ka ina ko mente sio shena ko yon naba o mente na ko na ko na ka yon no ko ngon te tairiki yu tatan ena na ko yon naba yu edi dia ki dari kiran taina ko ani me ne dari kim ko ki tai ya ki oni busa ko mi ai ko ga yo ya dari kim ko ki tai ya te dari kim ko ki tai ya te ka dari kim ko ki tai ya vene me ne dari kim ko ki tai e punta ko tatan ai ta ko pai para ina ko mente sio shona ko mente de bawa yon nano na tatan ni pun de bawa e mero ka ko ngori to ka nga arang tabe matatan ko mena ya una ko me ya ngai e sipo ke me bana ye aye te aye yo ke me bana tatan ni pun de ba ya de bawa ro ko bana ba ro ko christmas ro ko te raina ro ko gia ide de bawa tatan ide de bawa ada ko yo na kon tatan ko san yang waro na uturo ayub ya tata iga ideason kamua no mata mata ko kono meg ayub kunor ya bunda karo na uturo ayub yan ka kono meg ay ka na kono batatan no da pena ka na ki ko kono meg ori ko katia ona apon ko tana ko on yub ay ori ya dutana ay tata bo kai kono ya kia ko te ka na ko ayub ya ka na ko deso ata ko deso okay na kata uturo ani yub na konaki na meona makataya ya kia tata bai to wana yobi bunna yaro na ba ngai res ta wala ba bundi ki bai gai ya kawa na suwa yu ya kawa se buwa yu ya kawa buwa yu ke kana yaro ko te tainda wa te tainda no kawa me tiork ya ka ka yak pangai ra mo no bai sa bun bukina na ba te bai yari rik sa kia te ya te buwa ka aya kia te ya yobi ya kia te ya san te boraro i karawa i merana na suana matatan Wayan ang kamera kak. Ang kipon na nga nakita kayo, ay kita paratatan, bop! Tika na ba yobi? E apon kapuan na ba yobi, may tabukin na suna, di kakin ako tapon wena. Akian ninta kapuan na mawa. Iri paripan ka ngay, itakataka ni ka ngay, yapuri ka kakay bugin, inarigirigin ka ngay, yapuri ka kakay, ay kamera kita ngay, aki pa sito wana da kapua, aki pa sa kapua buwan na ba si Mary. Yan pena daw. Makonora, yopi, inanon tembarakyan. Inanon tembarakyan. Asak si tembarakyan. Aparin sini nga ginasinan ka ban. Warang kan. Kana iya kagin takatakyan. Tapi tayo ngay na amat din asira kisibura. Ngay, ipun ko asan ako imi. Pasak ngay diyo amat tayo ng dori. Yay nasuwa, yay sibu. Makonoria, kanaraw po niya na tabayari kilo yan asuma sibu. O ngay na po ni Merk. May inunuria to wala kay Gabo ayo. O ikay na nuya yo. Ngay kanano pa po na ba utay pa na lagi na ba kagiyo. Ikay na nuya. Pa ka Merk. Ka Merk. Ay sa kaya tayo ba yatatan ngay ro ay. E kare kay pa ikay ni ka ban. Merk ikay ni ka ban na ko ira. Sinaki bukin at yaso. Aro na pa imkay. Aro na pa inatatan na. Isira yopi ni mat punte mat yopi. Sa tatarong to ba yari ginuni yop. Man nurang kanni anak kaya kay yopi. Inte ba yari asan digin ako ina. Ay pun naki anak pa. Iyawat ang anak ko mana si buat paninibuan na ni mat. Nano ay pun naki anak pa yopi. Ay ta ko anak kaya kay yopi na ko naswana. Ay ta ko Yosin ako may nanon binuton sinaw nakikuni kayay. Ang na mga kinakuyay nakikuni kayay. Iya nga iyo, ay ang mga huwasan ako. Inakaray doon kaya ni iyo, ay amen. Raw, tirati ay yaron na kaya kayo. Dito ay resto na kaya interawawat. Puni iyo ay nga. O kanayan ay nanapuwag yara na. Ngay raya kipasa puni maraki na pa yay. Manura yopi. Ina ko maintiwan na ba yo ibebe ka nagiwari de idang may doon sinaw ibebe ka nakia uniyaw. Na mga kinaba akya na patapay ay kunan ko sa mantiwan na ba yo. Raw
Punna kaya pa ya kunan wasa man tiyan na ba yo. Detay ko mati. Yuri nga tabota ki doon na sinakon kaya. Aya ki kunan to ki kanuro nga pa ya pa kan kakarakin na pangata pa in kauring. Sinakon na natabot man na tiyan mati. Ngayon ang bakwa kung kuan tetaw tek on the kampana. Sinakon na naus aya mati duwari erungak. O na pipa yaririnan na naus. The people in mana say booking the by the one. The people in mana say booking the by the one. The people in mana say booking the by the one. The people in mana say. Irinan tuo kuonan na nausin kai. Yun dari na nausin. Timena se ako. Ayat ako tuwar dari na. Ay tira kay sa kunan ka mena na ipi pa kay. Araw si panagi ko na. Babon si kunan ka mena na tuwar yamat. Pun tuwar yaran are makoro ay bunsi ngay ako na. Esa na tayo kay Yobi. Ina ko man diyon na bayo. Yakuwa pa'y. Asuwa pa'y ni ka ba ni. Tira ko kwasan ka diyan diyon na bayo. At diyan mouse to burik. Yayam ka. Yayam blabaraboy. Yayam pem. Yaywam. Yaydranarik. Maka na ko mati. Etok. Aki ako usan diruan mati. Kuwagi ko na ako na taunak. Ako na taunak. Mampas. Mam susikis. Mam unikay. Mam dahil na nun diruan mati. Es. Anateka. Tunong mahan hay Yobi. Ibu ano ba ni kabani o yagi bure Yopi o yagi atong ana bat yaso panggo ibu ka raw ay ra para tiriri ayo pa yang ani ratakanta ni payay isinana kun takanga sky tara yay tuwamanan isinana kun takanga itanakin no wa may sinana ko yakuwa ang ay ro rama te baisi o ang sinanga tay ang ay gribas ara kana kora tiora giron deman na kunurang ki ora kimman Sakit yorak, iri ayak. Arang ibasi, ngayon ka ngay punikapuwa, tiyon na. Ayaga kinteka nangan yan. Inakapuwa kitiri yaboro, materi yaboro. Mapun tete tiyaswa pa iyaki kona ni kaitara tiri yaboro, materi yaboro. Ipure tetekan. Baka naro na ba ka nga yan na teka Yesu. Iyaki kona ni katiya uwe na tiri yaboro. Kana ba puri kaitara tiri yaboro. Iyaki. Ikatiti tiri yaboro. Ikatiya uwe na iyaki kona anuro. Yaki ko na ano. Nabukin tira kaya mais takangan ang tiyan na bayo raw. Ayo bukin na ng patungan na. Ibukin tibure. Patibure imen ang tiyan na bayo. Punan na yuri bigay ay tiyan na bayo ang tibure. Puntatan na wala tiburean na ako yaram mo karo. O sa pundawatan na bayin karo wata pongay. Yok ay nora terwa yan tay ba sige ya baya kana binumaka tutukan ka hindi ka buo binumaka o sige na baya kana kura tutukan ka hindi buwak. Sige na baya kana bakaw tiyang marak. O sige na baya ayabaya kana wana takaupay. O sige na baya kana atatay tiya ko na asira ko na ba ayapong maroy ay kakiatak. Taraya kung yan ka buo binumaka kung yan wana kung yan ilang buburampi ba kung yan ba doy ilang bubura ka upay. Madugina. Punta matin. Yaro ko na betebong ako agad ay. Ato kinapapay kayo nga. Bugin tira kayo may istakangang, ibugin tibure. O takawuwa, ibugin na patatan, iminant yun nga tayo. Sinariya inururingan. Sinagi mga kaitarara, bugibugin ako naswan karawa, makaroyri, atara-taray na may karawan tibong kayo. O ikan ni katiya na tayo, pa ipun kan ni ka na ko tatan, pa ikan ni ko asa, patiyaswa, epon nesaro na nagaban. O nagi bugin nagi. Kapan nagi ko na ni bugin nagi, yewa tapot. Tatan, ari yagi ay koron di ba hindi tayo kayo. Pay takaru ay teka ng tapon ako kay tete ay. Papunin ngaya de sakit. Ngaya de sakit. Ito ko tetek, kam na tao pangimi, kam na kamarungin kami, pena ko na ko mi kay di pa yere tiri yaporo, na yaron tirayan na pekorara. Nuko kora nong. Taraya. Ay tatan, idiriyakin kayo ay pekorara. Kunori ang ngayon, sisway tatirayan ba kagina. Nasa puno namin, no, punta ka kamako. Pariyara na mga the king of the beast. Ngayon, where yung man ni kakang. Sarawatan na mga ilan, kami ka na sila. Yayam kami, kaya. Simama ka ta kami. Makuro na tataya na kayo. Ilang ni kakamako. Asa kaya tapen tataya ni kawayo ito. Nako. Idiriyak, idiriyapuro. O ipikuraran na yun tarayan. Pinagkukura, enakam na, anong. Kung ipikuraran ang kayo kukuha. Sariya inuring na pa. Nako tatan ni darikira. Sinakyangan na to ni kay. Sinangan duwari. Bangulo nga na tima to kayo duwari. Yapun nagikunan to kayo tatan.
Akan ano pa nakariya Yesu pasinaran ng maraki punti aswa na bara pa kauna baro na yaron na yang ani yopi. Ngiya mga kikaupay ni yopi Yesu aya katapuro-puro ari kikaupay. Mga ari kinasinay kamais. Mga kikaupay na timman matera aya kora-kora. Kanuan na nakikiyak yopi di nanon takangang ito kan kain takabanantay. Bugin tira kaya mais takangan di na bayo matamarak. Ibugin debure. Ibugin na bayay tatan. Takatinu ibugin tisurupek. Daw ayo takangan at na sakit ng tatabi. Tisurupek bunang ayara kangang ayra kain di na bayo. Papugin na sa punta tatabi na baydura. Ay, me! Napay ni kakawagin tapon ni kabane. Narinig mo, namarake mo, nanuway mo, anarake mo upay. O siya kikunanta pa matakura kira. Kunore yon nabirigan dabong ayo. Ilawat titi, inaman titi yamatin. Detay kayo pa kanan. Nakunori nang iray kiripes. Ikatuwa po nga sa kay. Antibiana ko tiray sana yung munan. Tukwa wayo kisak. Punto kwaw. Sipakate ngay na. Sa bonsita ta ba nuwara sinuwayo ani kina nang anaro bayagi ba. Karin ako. Ay kay. Daboy kikira wari abri ka nang pinang ka. Pati ako matatabuto na mataraw to ka nga deken temeu. May sama den detay kayo pa kaya kanon ni piruton. Kakawat ya pagi. Ita ko ang orat uwan. Denus beba. Ita uturob. Pari yon Afrika. Erang ni mais temet. Men nakian tiya marak. O erang ni mais tinani man ni buokay karangan ako abirika. O ita ko titekan denus beba tuwan. Ita uturob. Turob pun man ni buokay ni kaban. May pun nakita ko na ba turob bukiya kain na abirika. Paya pun nang sila matin na pan katuwa po. Ani bukin na pa tiyo amata. Itsurupik. Kaya no ba? Matay kakaupay. Kaya kakaupay. Meron Yesu. Nga yapay. Anako ka na kuhaan. Tutan na kuya. Tukura kaya pek. Yay teman na tiyo matay busy. Ay lang kina. Oya kita yo. Duway. Kakarabata ba yakaroyan ako yung kain na house. Oya karakin na ako. Kunori. Ito pa yan nakarakin ako. Singay mangkiyo. Kuwak karakin na ako yan natsu. Pakya tayo. O tira. Kuwa tayo ngayon katuwatay. Kanaya nang rawat at yung marakin na house. Yay ko siya na baramuan na marakya. Tanahan ka ba ng tamaro. Iko siya. Yakanina ba na ka. Ay siya. Ayan ako na ba nabusin ako. Nakahayat ako na kay kakain na no. Tamaraki. Inanon takaway. Ayan ako na sa paspayan ako. Kaya tayo kain na wows. Kaya tayo kain na baw. Punsi nga meron ako matyaso. Daw. Diyan no pwede ka na ba tiya kakinkahanta nga na bayo rura. Sinabuki yan at ako na kay kakain na no. Ikamen na dali ka. Ito apuntang inabukay. Mga irasak. As bunang kan memeoroin tayo no. Sakita beri kimateman. Itaw turob. Kita turob. Metaw na rob tiaswa. Patiaswa tawroin nangangantayan ako na kuya. Tukura kay kangan na no ba? Anay bubog na kuya royan namat. Yara kang maista kangan tinuwa pa ya kana sa tibure tatan o tisurupik. Kanaro na ba setay bay kay o skunanto pay. O sinakunanto ka ni kay. Timarak. Aki at yatatay na pa niyon timarak kana iya kitaraki mo ta kay pangagiraw. Kana stona kin timarak in datay dawana. Sauri nga tuwari marak yon ta kay pangaki. Ibugin na rabure. Punnan ni roy kapan ni roy nang akarya. Yakir gin na yero. Gero no pa yakin met Yesu ibukin mo ibuku. O kaya mananan te po ngayo. Aki na mananan na ron makinikidisan. Mas kahit awa Yesu wari rabot. Pa imet ibukira. Pa ibukin na ba tangirira. Tangiri ko tangiray. Oy takarwa yambo na tayo. Pa yaki ka ngay. Tiyo matangay ay kokoro mga kami. Pusita buwaro mga kami. Ngayon matay katani kikaya kimatanteso. May Yesu ikaporoy rin ka panapangay met ibukira. Yon ta kay pangaki. Irarapat uya. Pangkina no baya karawari Yesu. Akyat kanta nga ako na handa kirura. Ngayabo ka na baya tayong dirarama tayo ko. O Yesu, ipo ka na baya na panibay kayo mga iya. Panimata na. Inakataya na kay tuwari ya ino na makan timet. Ada tiri apuro. Pun si Yesu ako na nga tito ko ni kay irura. Mandamet. Kakanga nga sto na kiyay. Enanga nila tito ko ni kay. Tiya ka kila Yesu. Game na Yesu yon tiya. O pun kotaro yan wan Yesu an kuwaw. Anawagi Yesu nga managikaroy. Ipun ko atapandan Yesu. Itatangira. Kananura yora ikamew. Kananura kay nano ibukya. Ay pun nang andira na batakanta ni nga ni Yesu. Pasinariya na pankaroy ang ayra na bantapong kayo. Tira bayi karigin tiwan na bayo takanga matimetim matira wawata. Ana magurit Yesu. Pun na magurit Yesu. Sa kana magurit Yesu.
Ya kiro ko tesaira, sibukin tesaira, matakamama te maturubay. Iro ko penada ki irom. Iro ya temeu. Ay na pasinda ki iro ya. Yesu, iro ko nanga temeu. Tatan, iro ko nanga temet. Matakabuha kaki. Ay para Yesu. Ya kiri buha ka Yesu. Mayang yang bukin aki. Nibayi karang ni mais. Masa tayo pa karo hatapen. Yesu bukina. Patang irira. Amen na tausan sama ni yon brans. O yan ang kura-kura takarawawa taki. Inanon na iya tau teka. Isaman. Arang ini kain na no. Amatan brans. Uri yataan ni apay hayon tatayay. Bante tayo tuwa na. O na benin tuki kanga ngay kain ka benin. Ngay na iyay rawawataran tatabmanin na ako. Iyay rawawataran na rausu. Iyay marakira. Tapon ka benin kisman ang amaya inanon tatay kayo. So kinang miyangaran tayo. Tawa na po niya na rawawataray kami na inanora. Sinaururing apa to kinay kanil ka pane roko ni Yesu oro ko ni Yesu ngayeroy ara kawuan ka pane ndirin yon ampuy kay manta kakawak inang kakawak era kaya ka sinakaya ka Yesu sinakin mga bukina Yesu an bae karikin yon na bayo sinapukin natatan sinakin mga Korean na katanawa kanawas katanawa to iya mo sira wa mera kiloro o sinakangay ero ko betian ay ron na weak sakit Yesu ay beti punsa ka nakanta ning andemuan tay Yesu penamata tiyamat puntatan at ang hirap pa sa namat. Itang hirap ni kawin ako ina. Inanon na kaya kanda tayo ni kayo. Ay nabus te pepa. Ako na kaya ka din sila kaya nga. Yatayad. Timera kaya matemate. Punsa kaya na magulit yaso. Punsa kaya na pakanuan na namuan na babae. Kakwawaan. Kaya kaya na pakanawakan ko riyan na payon te pepa tayo ni kayo. Ikakwawa. Iya ita kayo di pa. Iya tatan na. Wuwusira wawa. Tamamarakin ka pa na nakoy. Dabong nga korak. Kanako kakwawaan. Kaya kinana bandam kaya kayo nanon tayo di kayo. O takatinua. Itangirian, hindi kita kan tiaswa. Tangira, hindi pa para. Manakwawan ka ba na kay nongora ay kakakawa kibuko. Korea na bandaan na panarisin ako mdiri. O ngunguram na natek. Kay kwasan nongora na tayo katiaswa, hindi itangirian pa kung ako rin ingin akong tanahan sa sila kayan. Kung ako rin aram tamang mo tapo, nang bandam terapunas kung nandita kimang kuya. Parang kakawa kita mo sinano. Nako ni Yesu inanon da tayo kayo. Nga tuwa tayo di sinariyan ng aramusin na nakon tiyaswa at tangiriran ni kapan. Nakon da kanta yung apong o sinanura Yesu numeroro may akong tiruan met. Kunoria sinakakati sila kaya ngay tira erikin tatayari met ito amat. Ayu tiri ito na nanganida tiyotan ngay kagrisan ba iya mga tiyotan tapong ayu yon tayakan timet. Tira erikin akong tiyawan matayamat ini mewat minisimuin aremat. Inakya. Sinakaya ka na akong nagandang apang. Munta kakawag mga tayo mesin na baka naman tiri akong nagandang apang. Duk, yung anapan nindo, hindi, makuha, man tapay para. Sinanganin kami ni katuwa tayrik. Inanon tapoy matinwa tayrik. Kanapanin kakapayak. Inanon no kinanin mo yung amin, inanon tayrik kayo. Tuwa, maana raw. Inamin na iromin tayo ako. Sinapanin kakapayakin tayrik kayo. Amen. Ay, wara tariwa malu. Ita ko pa, herang tiri-tiri royo ni metata. Tiri akan turong-rong ilun tayo di kayo, tupupo kaya kunja ka. Mais ka nga nchuan na bayo, o sa katayo patira royo di yakuna. Mga yapon tawari pa. Ay, basin na pataratagang roy, tekinan di turong-rong erang kakawagin ako ilun tayo di kayo, pasinatay, pasinaki bubukin na jasuan tayo na kung tayo ni kanganga. Ay kasi ko na ni kaispo yung ay. Napun si tuwari pa ka, ngayaw ko tatakangan ako nchuan na bayo. Kupasin na ba? Ay, nabog tawin. Nabog tawin. Nakongora, isang oray kina din tayo di kayo. Yay, di ba nebus? Tiram feedback, arin na rin na riyasan din. Tiya kina di tartagang giroy. Korean din, di ba? Ang way, kung meta kung din di live, ya on di Facebook o di YouTube, leave ang comment. Di dapat kung meta kung may. Sinabos mo yan, kanya. Kain pwede ki pa nang anira kuna yeto koran tayo. Kambasin ba kain pwede ki sabu sumayin kami na kumuhay kay. Kambasin ba?
Ay, kanta ba kani balikin kuna mi yang temero, panami yang panaroy. Kampasin na ba? Ebon tibe to nubus tibe pa. Nabusiyan kanya kani beso pa. Ano mga kira kaya kumuhay kayo pa, ano mga kanila, kunaya, takuran na ko lang tayo kayo. Kampasin na ba kani beso, sa mga usmahin kami na kumuhay kayo. Ano yung tibe to nubus tibe pa. Ang ko ano yung komenta kong live, yung de Facebook atau YouTube. Leave a comment, hindi tayo ko komenta ko yan. Kampasin na ba? Sabi sumaya di kani beso. One, two. Test. One, two. Yonte ka inori con que potang. Yonte ka inori con ta caro. Yonte ka inora na nori na no. Yonte kai inora kwa. Kota
tangira yang kaya ki saru yang kaya ki sikaw. Kamta sila baka ni beso. Jakauring kota na tangira jaso na koira. Ako wan tapi tayo isipun maningan ako naruray ka sugugure yan jo naba yo sinaurulingan tayo na ko jaso ay tangira. Kakawag sina o kirian tayo na ko. Yay beba ya aro ko imetaw tayo. Buni kakawag pa na wari kaya na ba na ko imin tayo. Tanang feedback. Ito ko di, ito mo ni beba yo. Ikaw ko wa roy tsaka para. Ano no tsaka nungungura. Tayo ka kita ina ko nga. Men sige di to ko kayo. Na ani erara ba ni bog dawen di. Ina bog dawen di feedback ayo. Tuwan ayo. Ines ke es en ay kira nang ngutan na pero di to cer ya korea kayo gitu lah the feedback ya kira ko lagi era harapan apa ni pokok tahu ya mina yo te takut ya kan ikakwawai Taeka ni pene aki a Taeki naki ana no tekan nungora rongorongon jaswa era pa ay no pok jaswa anang feedback gue ada gore no de musin be pa yo no pok tahu ya ko pesin apa ay ta ko to wana yo ta takapen ni be ba ikakwawai pa saki jaswa ay yang timete na koira papuntatan ineng tameru at para o sata roy o sata ye roy o yuta roy yak ito kitinano nungungura yak irarapat di takongora ay nang sikiroy inapagtawe ng feedback ng kiwa ko wala na pente musin beba wala ni kayo sinanga niya kain pa rin kapelan ni kunaya nakunan tayo saroro ko na bento ginante tayo ni kayo kambas rin narabang kami ya kang mga mi feedback na tayo yung kipaling at yakam gue de komenta ko live yon de Facebook at YouTube kukunan live ang comment hindi dapat de komenta ko may sa abus maya di kain pa rin kamda ba kain pa rin Hey,